6. Apa mereka bro? 6. 7. Ay, sorry bro, nakatulog bro. Yang sa taga mo, bro? Oh, sige bro. Bro, ugma ba? Basi mo na mo good. Pwede ikaw lang sa isa ugma. Ha? Ah, sige, may problema, bro. Nakuha naman ako ito yung mga ipatudlo. Basta kadung tudlo lang si mo kadung bangon higda ba? Kung ano? Salig lang mamayat like ana. Sige, bro. Salamat kayo, bro. Salamat sa inyong time, bro, ha? Sige bro, update mo. Bro. Chansan mo ba? Bro, kaila ko ani, bro. Isa na bro. Bro, kaila ko ani, bro. Isa ka ni bro. Doon sana ko, bro, ha? Sige bro. Lata ko da, ha? Sige bro. Unta makuyab din yung bro na ko ba? Hey! Chance niya ba? Go bro! Go bro! Ano mo kailang? Ano yun? Pak! Tawago na ako dito. Carmelotes! Carmelotes! Wala lagi kaila lagi nilingi. May tuhanan eh. Carmelotes, Jenny, right? Sino ka? Grabe kalimot, ang dahayon ay. Classmate man ta third year. Third year, mangga. Mangga ka no? Mangga, section mo labi. Mga Flores. Wala, classmate lang ta. News biya ka. No? Oh, grabe, kalimutan dahayon. Ha? Wala na ka sa kuha? Oh, kailan ko? Uy, ikaw pa nga. News ganit ka no? Yung isa pa, kusugay ka mo ice pop sa una, di ba? No? Na, tumungtunga pa mga itag ice pop sa una, di ba? Mula ka mayong bitaw ko sa imo ha. Sakta pilido ni mo? Jay, uy. Grabe. Kalimot gina mo sa ligi, Sergeant at Arms na to sa una po. Asa pa nga Jay? Asa pilido? Jay, trangay agad kitong butan kay mga classmates sa una. Pero karon, buang na kay siya. Buang na siya nun. Buang na kay sa imo ha. Haharanahin kita. Saan tayo mapunta? Yung tipong tayo. Kuha gulo ni bro ba? Pasi naman. Uy bro! Ano tama ka bro? Uy bro, kung naglangi mga ka bro? Nasaan ka bro? Sakit kayo bro. Tabangin ko bro. Nasaan ka bro? Nasaan ka bro? Nasaan ka bro? Kayo bro, mag-inom to niya bro. Maghubog to bro ha. Sige bro! May uli ay bro ha. Bro, nasaan ka bro? Saan yung tabutin mo? Ta bro eh. Ay, gate lang hiya. Tama, nakahinumdum na ko programa. Magpanambok, no? Wala kayo ko. Ba, di mo ito kayo nagboso. Minyo na ka? Ka?
I'm broken, broken again. Nakam ko siya nga. Nagstorya naman ko sa tinuod. Say ka bro. So hindi mo sakitan na bro nga 3 months ka nag-exercise bro. Nga ingon na ka nga. Dako kayo mong tiyan. Nanamot ako kay tutoy ha. Bitaw bro. Dako bitaw tiyan bro. Kusog yaman ka magkamera no. Bitaw bro. Dako bitaw tiyan bro. Bro, yante ka bro. Imang huwag diri bro. Bro. Shoutout na ko si Uncle Tiboy nga taga Santol o sa iyahang pamilya. O shoutout po na ko si Joseph Kutara Abenido from Bohol. Shoutout sa mga daya. O shoutout na ko si Lulag Lulupod nga naada sa Bohol. Oh, amping mo diha. O sa tanan pod na nanaw sa among video. Daghang salamat kayo. Please subscribe sa among YouTube channel o follow me sa among FB page. Kato lang, daghang salamat. Goods.